Mupabilin pa mo sa sundown worship, mga kaigsunan. Okay, thank you. Huwag ako ipanumdo, mga kaigsunan, sa akong gikaingon kaninyo, taas ni untang ang mga tupiko. Pero di man tayo gamot ang panahon, naka-DVD. Pagsalop sa adlaw, mudula mo ni Mrs. Serrano, kay kinsa ka itong interesado sa DVD, maka-avail mo rin eh. Matanggal mo ni Mrs. Serrano. 18 topics. This is also good sa atong IEL. Natay mga IEL, magamit din nato mga kaigsunan. Atong mga higala, maka-avail sila mga kaigsunan. So, pagsandaon mga kaigsunan, dito lang mo, Mrs. Serrano. Ang atong topiko, mga kaigsunan, karon nga hapon, interesante kayo kay kini magahisgot man kinsa gyud ang barangay captain sa atong balay. Ha? Okay. Kinsa may barangay captain sa atong balay? Kanang dakog tingog, kanang isog, kanang dagang istorya, kanang mga bitag kwarta, kinsa magyoy atong pangulo sa atong balay? Uy, wala na yung mga. Okay. Test mic, Hope Channel. Am I good? Okay. Live stream, good afternoon kaninyong tanan diris Pilipinas. Og sa inyong mga nasod, wag kwebalo sa oras. Apan, karon na adlaw nga Sabado, tibok adlaw ang atong activities dini. Natapos sa atong bautismo og mga 36 o 37 ka mga milikalag ang nabutismuhan karon nga Sabado. Apan miaging mga Sabado, to ay daghan. Mahimo ba nga atong palakpakan ang nakadawat atong bautismo karon nga hapon, mga kaigsunan? Thank you, thank you, thank you. Who is the boss in the family? Kinsa man gyud? Ang guwapa? Dagkog bukton? Mabagyo na ang hawad sa balay. No? Abi ninyo ang pagkaroon na ay magtiayon ng ang kumilik, naglisod yun o desisyon kung kinsa'y barangay captain sa ilang balay. Kay pulos yun, gusto magbarangay captain. Diba? Oh. So niya, ato rin pagkatanahon. Nagingon na nga akong professor sa marriage counseling. Ato rin batayan. Sa panahon na mag-away ang asawa gumbana, na sila'y paborito na armas. Hinangiban, ang paboritong armas sa lalaki, kusog. Mami, naambot ni mo. Pero matod pa sa akong profesor, samtang ang asawa, pildi sa kusog siya bana, pero na po siya'y armas. Ang iyang armas, dili kusog kung dili, verbal combat. Dire, daog sa itong sinuntihan, verbal combat. Mga asawag ba na naging una akong profesor? Sa diha nga dunay nasuko, parang lit asawag ba na? Kung na'y nasuko, ayaw lang na hatagig atensyon. Kay kanang tao nga nasuko, abnormal siya niya ng panahuna. Okay? Abnormal. So niya ay nasuko nga abnormal. Imupog at bangan
nga masukupod, duha na mo'y abnormal. So malisod mahusay, kay punos na mo, abnormal. Mao ni ang problema sa atong magtiayod. Sa Adventista nga panimalay, mga kaigsoonan, atong tan-aon ang mga yawi sa pagdiskubre kinsa gyud ang Pangulo sa atong panimalay. Yawi numero uno, ang bana mao ang ulo sa panimalay. Ulo sa panimalay. Kaya naging mo nabala ang kasulatan, maingon ini nga ang bana mo'y ulo sa asawa. Maingon ini nga ang bana mo'y ulo sa asawa. Maingon na si Kristo ulo sa iglesia. Ang bana ulo sa asawa, pero dunay iyang paralel nga ulo. Ang iyang pagkaulo sa bana sama sa ulo sa iglesia nga si Jesus. Diha ang dakong nga kalahian. Kay ang bana nga mo'y ulo sa bana, dunay sa asawa, dunay modelo. Ug ang iyang modelo mao nga si Kristo nagdumala. Hey, si Kristo, ingon nga ulo sa iglesia, ang iyang pagdumala sa iglesia, gipaagi sa gugma, kalooy, pailob, o pagka mapinasay loon. Mones Kristo, busang ba na? Ingon po na magdumala sa iyang asawa, anapod. May kumawag kalooy, maluluyon, mapailubon, o mapinasailon. Si Kristo nagdumala sa iglesia, dili ipagig pugos, dili ipagig diktador, dili ipagig authoritarian. Kay si Kristo na Pangulo, mga kaigsoonan, pinaagi sa kaluoy. Ang ulo, mauna ang nagunit sa pangisip sa tao. Nadiha ang utok. Siya ang mupadagan, mga kaigsoonan, sa mga mensahe, ug siya ang mutubag sa mga mensahe. Sa pikas nga bahin, ang asawa dili may ulo, apan ang asawa, mga kaigsoonan, lahi ang iyang function. Unsang paagi ng ambana ulo. Siyang ulo tong kay siya mo'y protector sa balay. Siya may nagtanaw sa security and safety sa iyang balay. Tanaw niya ang purtahan, basig maguba, musulod ang kawatan, basig kawaton ang asawa. So iya nang proteksyonan. Iya ang proteksyon. Safety and security, mga kaigsoonan. Ngano nga siya mo'y ulo? Tungod kay bana is the provider. Ang bana mo'y maningkamot nga makahatag sa panginahanglan sa balay. Nganong ulo ang bana? Tungod kay siya mo'y spiritual leader sa iyang balay. Mga bana, panahon na mag-worship ta, panahon na mag-discuss ta, Jesus balay, dili ka ikaw tig-ukob ang Biblia, dani mong asawa mo ito i-explain. Ang asawa mo ito basa ang Biblia, ikaw ang bana mo ito i-explain. Kay ikaw man mo'y spiritual leader, mga kaigsoonan. Ang asawa, dili ulo, apan siya mo'y kasing-kasing sa balay. Kumpleto ng lawas. May ulo na, may kasing-kasing pa. Siya mo'y kasing-kasing sa balay. Kay siya gikuha man, gikan sa gusok si ambana, gihimo siya nga babay, aron siya
Iser, helper sa iyang banak mga kaigsunan. Busa ang asawa mga kaigsunan, gikuha gikan sa bukog ni Adan o gihimo nga usa ka babae mga kaigsunan. Sa paglalang kang Adan o kang iba, equal ang ilang rights, equal ang ilang status. Walay labaw, walay ubos. Pero pagpakasala nila sa naman sa Eden, atong makita sa Genesis 3:16, og nagingon, ngadto sa babae ang imong mga kagustuhan na ilalom sa pagbuot sa imong bana. Di nagsugod nga ang asawa niubos ang iyang ranggo. Ang iyang kagustuhan, bana mo'y imong istoryahon. Resulta na sa sala, mga kaigsunan. Apan sa diha nga si Jesus, mianhi nining kalibutana, girestore ang status babae na nipantay sa lalaki. Nga naman, sa Galacia 3:28 na gihon, kay walay lalaki ni babae kitang tanan usa diha ni Kristo. Okay? So, sa diha nga midawat kita ni Kristo, equal na ang husband o ang wife. Kay na-restore na ang status nato diha ni Kristo. So, mga kaigsunan, kay ang asawa mao may kasing-kasing, siya mo'y soul partner. Siya mo'y peacemaker. Mga asawa, kamu mo'y tinghatag-ug kalinaw sa balay. Ang problema, kung ang asawa mo'y nagdala og kasamok sa balay. Ha? Kinahanglan ang asawa, peacemaker. Isug-isug na gani ang bana, alam naman, dong, peacemaker. Ako mo'y tighatag og kalinaw. Ako'y magbalantay sa kalinaw din eh. Dili barangay tanod. Ako mo'y peacemaker diri. Okay? And then, sa balay, ikaw mo'y nagdala sa katahong sa balay. Mga ikaw ang magplastar sa balay. Lain kayo nga kami bana mo'y manaod og kurtina, dahil kami mapilig kulor, mura magdi man ang mayo, di ba? Oo. Oh. Lain po tayo ang bana nga mo'y mananom og bulak, ha, dahil ang asawa to as basakan, ang asawa nanom og bulak, mura bikil kayo na. Kaigsunan, beautifier ang asawa, mga kaigsunan. Nagiyon sa Resolution, bisag kinsang lalaki na magkakaplag sa buutan ng asawa, ang kantidad sa asawa ng buutan labaw pa kaysa mga diamante sa tibuok nga kalibutan. Okay? So, makaigsunan, ingon na siya mo'y tigpatahom ang iyang kinaiya mao nga siya ugdan kay asawa man. Huh? So, mga asawa, manglaaga ni mo sa mall, kanang wabi tayo yung mga lalaki na magkaguyod ang matamutan na niyo. Okay, murag. Hasta hindi ipakita, nakita na. Mamuot yun mo ni Mrs. Serrano, ano mo ni mall niya. Makakita ba ito may ano, mga tiguang, tagsitinta ng panugin, utsinta panugin, gasearch pag nilikoto. Agay, si Manang wag yun magkasabot. Nga kung imong tanaw niya pa, murag pantalon nga wa maplansa. Nga nung mag-apil-apil pa man mo itaw na ana. No? Wala tayo labot, ana. So ang asawa, simbolo sa iyang pagkaugdang. Ugdang ang iyang sinultihan. Ugun niya
ang kabubuton sa Dios mo yung ginatuman. Ugdang, simply, kahit kitang na detestan Kristohanon, we are not for jewelry, mga kaigsunan. Wala tayo na mga taring-taring diya na mula kao tamuratag Christmas tree sa December 25, mga kaigsunan. Wala tayo na. Okay. Yahweh na ikatulo sa magtiayon ang muhari ang gugma. Kay gugma man, walay usang nga mag-abuso ka nato. Gugma good, pagkaigsunan. Di nato abusahan. Kay kita, nausa na, magkaigsunan. So, gugma yun. Ang asawag ba na, giusa niya sa gugma. Hinungdan, ayaw abusahi. Abi ninyo karon ang balaod sa Pilipinas, protection for women. Pagkanindot sa Pilipinas karon, naay protection for women, wag yung protection for men. For women. Mga nga naay, bana nga magbinuang, mapasakaan siya abuse of women. Ang abuse ra ba karon sa balaod sa Pilipinas, daghan. Daghan abuse. Kadang imong pasakitan na imong sulti kung sa diya, buang kamantihanin bayhana ka, huwag kay buot, matanin mo diya, galurat lang ka diya, that is verbal abuse. Verbal abuse na. Batok na sa Malawi, sa Pilipinas. Sunod nga abuse is psychological abuse. Kanabang magpabadlong ka nga bisag unsa lang? Ang usa, emotional abuse. Nga kanang imong kiabusahan, nangabit ka, guba ang emosyon sa imong asawa. That is emotional abuse. Waba mo masayod mga bana? Pwede mo ipapreso sa inyong asawa kung mag-sexual abuse mo. Imong nang asawa, ayaw sa karundong ha? Kamurag, niya, manglungkab yun ka? That is sexual abuse. Oh, sexual abuse. Maydani kay maloy ang bana, di na mo atong barangay captain. Ha? Ate sexual abuse. Ug ang usa, economic abuse. Kanang bana nga di mo intrigo og kwarta sa asawa, that is economic abuse. Ha? Daghan ang abuso. So kinahanglan nga ang bana mahigugma siya ng asawa sama sa pagigugma niya sa iyang kaugalingon. Sa atong panimalay nga malipayon, walay aboso. Pero niya, kung ang asawa manggod, mo'y abosahan sa bana, ng hubag ang mata na sumbagan, makaadto magbarangay kapten, kapitan, gisumbag ko sa akong sa akong bana. Ang kami na bana, kung kami mo'y nasumbagag mata, di mo atong barangay kapten, kauaw ra. Siya nga bana na igug mata. Oh. Ingon ang kapitan, Arbites, daon sa minong mata. Huwag kaso ni kapitan na bangga rako sa balay. Kay mauaw nga siya gikulata sa asawa. Pero kamo, kung kamo'y kulataon, magkadaagan mo, kapitan, gikulata ko. Ang bana, di na lang. Bay, mura magnamay agig tinawrasan ang imunaw. Ay, dili, ay. Nadula-dula akong iring, o niya nakawrasan akong naong. Mangita lang ba rin, woman, magkagalaan. Okay? No abuse. Kung pasakitan ang asawa siyang bana, sultihan mo siya. Ayaw gilabdi ang akong lawas o sarili ni kamukwa na ilain. O kung sangkog yun, ngamurag delikado ang imong kinabuhi, mga kaigalaan, mga kaigsunan, mangita ka o pamaagi na may DSWD, magpatambag ka o unsay angay nga buhaton. Kung magpadayong yun ang abuso, imo kumprontahon, dong,
wa man kita magminyo ba aron mag-away? Kung isog ka o niya isog ko, mga tunulatag serya, kaya ito ay gupat dito. Manong nagminyo man yung taan eh? Tanawra. O siya magatutuyo an eh? So, kung delikado na yun ay mong kanibuhi, magpatabang na yun ka. Di namay mo, kay delikado, o mahinayan ka. Okay? So, ang kanindot sa mga Adventista mga kaigsunan, kay doon na tayo resolusyon nga gipasaka sa United Nations Organization, usa ko sa original nga signatory, panahon sa General Conference, nagpadala kita na ihunong ng abuso. Kung kamuna kayo umdom, may kalihukan sa Women's Ministry of Family Life nga gitawag End It Now. Ihunong ang abuso, mga kaigsunan. Yawi ngay kaupat. Walay haon. Wala. Mutual submission. Ang asawa, mutuo sa bana, ug ang bana, mutuo pod sa asawa. Muna ito yun, nato niya. Kay nag-ingon ang Episo 5, 21-23, nga kinahanglan na kita magmasinugtanon sa usag-usag. Submitting yourselves one to another in the fear of God. Dili kaya ang asawa lang mo ini-submit ngadto sa iyang asawa. Bana, kung dili ang bana, mo submit po ngadto sa iyang asawa. Balos-balos, mutual. Makaigsoon, mutual. Wives, submit to your husbands as unto the Lord. Oh, ano ninyo ha? Ang submission sa asawa, dili absolute. Ang submission sa asawa, relative. Buti pa sabot. Kung ang pagdumala sa bana, Diyos nun, submit. Because it is unto the Lord. Apan kung binuang ang pagdumala sa bana, do not submit. Kaya submission sa asawa, dunay limitasyon, is unto the Lord. Tanawa ng bana nga, grabe ka submissive sa asawa na kaigsunan. Di ba nilahutay ang among kaminyon? Puhon, 2019, mag-celebrar kami ni Mrs. Serrano 50th year anniversary sa among kaminyon. 50 katuig. Mutuo ang bana, mutuo ang asawa. Muna yung gitawag mutual submission. Muna yung gitawag yung sunog mutual submission. Sama ni Kristo, nagpakamatay alang sa iyang mga katawhan, kita usap, lunod patay, ngadto sa atong asawa. Kini mo ay key sa atong gisgutang karon. Submitting yourselves one to another in the fear of God. One to another. Ang bana mutuo sa asawa, ang asawa mutuo sa bana. Muna yung gitawag na mutual submission, mga kaigsoon. Kaysa sa mga hintil, lay ang ilang pagdubala. Mohinungdan na sa atong panimalay, ang bana dili mo'y master, ang asawa dili mo'y master, ang bana mo'y ulo sa balay, kay siya mo'y protector, provider, o spiritual leader. Kung gusto ka na mong ulo sa imong balay, tumananing tulo. Ikaw mo'y tig-proteher sa imong pamilya, ikaw mo'y tig-pangita sa panginabuhi ang pamilya, o ikaw mo'y spiritual leader sa imong pamilya. Ang asawa mo'y kasing-kasing sa balay. Nagdala og kaluoy, nagdala og gugma, nagdala og kalinaw, mga kaigsunan. Kinahanglan ang ulo o ang kasing-kasing managduyog, mga kaigsunan. Ano yan ang sunod gayawi? The triangle, the love triangle. Tanawan ninyo, ha? Ang love triangle. Sa panlay sa Adventistang Kristohanon,
Si Kristo mo'y ulo. Banaw ka asawa mo'y kaubanan sa pagdumala sa atong balay. Nagingon si Ari Solomon. Gawas kong ang balay gitukod sa atong Ginoo. Ang tanan atong pangabudlay walay pulos. Himuagyod nga ang atong panimalay na agyod ang presensya sa atong Diyos, mga kaigsoonan. Unsa may buti pasabutin, triangle love, mga kaigsoonan. Si Kristo mo'y naa sa ibabaw. Ang banog ng asawa na sa isig kakilid. Okay? Ang tanan, ang asawag bana, absolute submission ngadto sa asawa, sa atong Ginoong Hesus. Tanawan ninyo, Ingsoon, kung ang bana o ang asawa layo gani ni Kristo, nan Ingsoon ang bana o ang asawa layo sa usag-usa. Ha? Tanawa, ha? Akong balikot. Ang bana layo ni Kristo. Ang asawa layo pod ni Kristo. Busa, ang asawa o bana layo sa usag-usa. Suod ang bana ni Kristo, suod ang asawa ni Kristo, silang duha, suod ang usag-usa. Muatras ang bana palayo ni Kristo, muatras ang asawa palayo ni Kristo, silang duha, pulos layo sa usag-usa. That is the triangle love, mga kaigsoonan. Okay? So, unsay ebidensya na muhaod yun ang usa. Sumala sa pagtuon, mga kaigsoonan. Ang may kwarta muhaod sa balay. Ang asawa na bilin sa balay. Ang asawa, ang bana mo'y nagkayod. Ang bana may tendisya nga di na manangid unsay dadto sa balay. Dong, kuha man nagkaraoke dong. Kung saan man ito naman, siya nagbayli ani. Asang dahil nga, di man ikaw magbayad, ako man. You see? Nanong nga magkayong siya na, siya'y nagkayod. Yung tao ng asawa, hilupon. Grabe ninyo mga bana, kanang inyong asawa na bilin sa balay, ayaw ina nga way trabaho. Kanang panglaba, trabaho ba yan na? Kanang paglungag, trabaho ba yan na? Kanang pag-arigla sa bata ng araw, maldito haliwat ni mo, trabaho ba yan na? Pero nakapurki lang, walay sweldo ang asawa. Sulayan ko nun ito, hataga na itong sweldo mga bana. Kaya kita raman lugar ko mga ikakayod rin si Kawas. Dahil ang asawa na bilin na aras balay. Kaya gingo man, o sa trabaho sa mga asawa, wala. O sa'y wala. Wala pagkahuman ng trabaho sa balay. Sulayan ko na itong sweldo, ha? Kaya, paglungag ko sinira o skalibo ang bulan. Pagpanglaba o skalibo ang bulan. Pag-ariglar sa balay mga bata o skalibo ang bulan. Pila na yung bulan sa asawa? 3,000 na. Pagpanganak, 5,000. Dili man sa'yo mga anak ko eh. Bayaran na itong asawa. Okay. Mayunta nga, paglambing-lambing na ito, karon kinamagulangan, ikaw ang magburos. Pagkasunod lambing-lambing ito, ako na po yung muburos. Puli-puli unta. Pero maminti man ang muburos ang asawa. Ha? So, bayran mga bana ang pagburos kada bata usa. Tuloy imong anak, 50,000 na. Ha? Pero dong, bana man ka na ko, datadatahin lang ng 15,000. Katong 3,000, bayari lang ko. So, nanay 3,000. Pero naigyo sa kabutang mga asawa, nga di na ito ipautang. Inay niyo mga bana dong, nakatin bago sa seminar Pastor Serrano, huwag ako'y pangita. Mangita na lang kong pangita. Bayran ko ni mo. Labada,
lungag, a regular bata, 3,000. Pwede rin ang mautang. Pero dong, kada manukto ka o niya, mangayo ka, na ibayad. Oo. Making sex ka, bayad. Utanga lang ng uban, pero kuning sex, cash basis. Pastor, ang labada, 1,000 ang bulan. Kusinera, 1,000 ang bulan. Ariglars batag balay, 1,000 ang bulan. Pila po'y bayad, anang pastor, kanang among buhaton. Pila kayo bayad, no? Iba na sa pastor. Ato lang ibase sa public price. Public price. Karang inyong mga ba, nakapunong nagpilay public price? Oh, public price. Ah, bata-bata gani, 1,000. Medyo 40 ng panuikon, sana maligya. Pwede na na mga 500. Kadang medyo mouse-mouse na, 300 na lang na. O niya yung masawa kay Hinlo mana? 1,000! Ima nga sa pastor, pabayro na to ni atong bana. Hindi na na, yun hinumuduol na to. Oh, kay cash business mana, kumagimik ka. Parehas sa mga shopping mall, buy one, take one. Oh, i-buy one, take one mo. Sa kaduha o sa ribayan. Oh, pagkasunod, oy dong, results di mo na karon, 50% discount. Results day. Magimik ka. Oh, dong, birthday man ako, free kay birthday karon. Free. Oh. Mudol nga po na siya, may kaigsunan. You know what? That is only hyperbole. Apan gusto na ako ipasabot, daghang trabaho sa atong asawa nga wa kayo matagad sa bana. Abi man sa bana, seregi kapoy. Kay tuas naruhan, tuas tricycle, tuas pantalan, tuas sa opisina. Abi niya ang asawa, wala kapoy eh. Pagbaylo ragod mo, asawa ka mo yung mamakasyon, ibili ng asawa ang bana. Ibili ng mga anak, siya makariglar, dada ng helper, delikado kay mabilin. Dada. Oh. Tanaw na to, di ba na mo reklamo? Dili ba sa yun ang trabaho sa balay? So, naay mo haon. Kinsa na kamtangan, mo haon. Kinsa ay bright, maugay matungan. Nausabag yun nga classmate ang babaeng lalaki. Ang babae, bright, valedictorian. Ang lalaki, permanente 75. Removal pag yun. Pag kami nyo, plano-plano, ingon ang bana, babes, ano na to? Hilom di adong, nalimot ka, kinsay valedictorian sa klase? Ingon ang bana, sige, ikaw na lang. You see, na yung mga tao mamahod kung bright sila, mga kaigsunan. Napitawa mo haon kung taas ang iyang edukasyon. Ha? Napoy babae nga mo haon kung gwapa siya. Minus-minus gano'y ang bana. Ah, mo'y tigla ba? Ang gwapa, gwapa gun. Itawon ang bana, magwanta ng gusto ng kagwapa. Grabe nga pagkatsakpat. Oh. So ang gwapa, bisag mo sa isugo, okay lang. Ang akong tuyo ninis pag-iskot ka ninyo, Maury. Inig kami ninyo, kalimte o kisay guwapo, kisay dili kay guwapo. Kalimte o kisay taas grado, kisay mubo nga grado. Kalimte o kisay may kwarta o gulay kwarta. Kalimte o kisay may trabaho o gulay trabaho. Kay pagsulod nato sa kwarto sa balay, walay manager sa bangko, walay janitor, walay chief of police, walay abogado. Pagsulod sa balay, ang ranggo sa babae, asawa. Pagsulod sa balay, ang ranggo sa lalaki, bana. Maro yan ang ranggo nato diha, mga kagalaan. Dadon gani nato ang ranggo sa atong balay, problema kaayo ang way ranggo. Iksoon. Presidente ko sa Tibuok, Mindanao, sa Seventh-day Adventist Church. Unya si Mrs. Serrano, akong sekretary.
Pagsunod na mo sa balay, presidente lang gapo ko, loyal secretary. Nasabtan ko ninyo yun. Okay, so what doon ang tanong mga ranggo? Unsa ka ang klase sa leadership sa inyong balay? Matrakal. Sa ato panginahan mo'y haon. Mayorduma. Na may asawag yun nga rin yung haura. Oh. Pero napagbalay na amahan po mo'y haon. Apadunay leadership nga gitawag confluent leadership. Ako nang explain. So na graphics mga kaigsunan. Kana, kisa may haon na sa inyong tanaw, kisa haon. Yeah! Ang asawa, harang yung isuga. Sa'yo nga ba nag-ikwilyo, ha? Tanuya kita sa bana. Pero sa pikas ng bahin, napay haon, kaya kisa may haon na ang bana na po. May usa ka seminar. Mahitungod sa family leadership. So ang lecturer naghimo og dynamic grouping. Ingon niya, matapos naman ang atong seminar, method of family leadership, gusto ko masayod, unsa ang sistema sa inyong pagdumala sa balay. So, dynamic grouping ta, magtawag ko. Ang tanang bana, nga under the saya sa ilang asawa, diri mo magtapok skill. Habwa ang likuranan. Labihan mga bana, gadagandagan. Iyon ang mong lecturer, sirs, kini time out. Ang gitawag na ko under the saya. Ingon ang mga banang, oh, under the saya, mami. Ha? Nganong nagpa-under the saya mo? Aruway gubot ang balay. Adi ay. Dismayado ang lecturer, pretindaghana. Ingon na po ang lecturer. Okay, karon ang akong tawagon, ang banang nga dili under the saya, dili sa wala na akong nabahin. Usara yun ni Tindog, Arabigo Hambuga. Dili good under the saya. Dito. Ingon ang lecturer, congratulations, sir. So dili ka under the saya. Sa dili. Munang niya ka sa wala. O, nanong ang makaditos to, o. Ingon niya, gisugo ko sa akong asawa nga dili ko magtindog sa wala. Mga kaigsunan. Sa Seventh-day Christian Church, mga kaigsunan, ang leadership nato sa balay, regardless of money, regardless of position, regardless of intelligence, regardless of education, regardless of beauty, ang atong leadership must be confluent leadership, mga kaigsoonan. Ang confluent leadership mo, duha ang magplano, duha ang mag-decide. Duha ang mga himo o mga unsa ng mga butang. Kay kung duha ang mag-design, kung mapakyas, kamong duha ang napakyas. Kung mulampos, kamong duha ang lampos. Pero usang mag-design, pagkapalpak, tanawa dong, bright magkakatanawa, naunsa na meron. Oh. Pero kung kamong duha ang nagplano, walay basulay. Usama na to. But, mga minyo, don't be afraid to experience failure. Kaya diha sa mga failure sa mga plano, diha mo gula ang mga maayo ng mga plano. Ayaw mong kabalaka o palpak ang ato mga plano. Magplano ko sa... Magplano ko sa... Failure, success is not certain. But failure is not final. Success is not certain. But failure is not final. Samtang ang kalampusan dili sigurado, apan ang kapakyasan dili pod katapusan. Bangon. Bangon. Kung diin ta dapit na pakyas, bangon ta. Kay maurgyo ni ang atong kinabuhi. Nindot kayo mapakyas ng duha, munapos tang duha. Nga naman, kay ang decisions panimalay,
mau asawag bana, confluent leadership. Din na tapos ang akong patwad. Intermission. His sorrow even made my brothers feel ashamed. And though I'd lost my closest brother, I knew God would carry him through the times that were ahead. There is no problem too big. God cannot solve it. There is no mountain too tall. He cannot move. Shut up.
Cannot soothe it. If he carried the weight of the world upon his shoulder, I know, my brother, that he will carry you. If he carried the weight of the world upon his shoulder, I know, dear Joseph, that he will carry you. He said, I start and fall.
Elisa. Mga dalaga guritao, usaw niyo gibalo, nagkanangin niyo gibati gugma. Sigurado gin mo. Kanang inyong panaguyab, sigurado gin mo gugma na. Ah, sigurado gin ha. Mga atong title karon is This Love. Sulay na itong tugkad kung gugma bagyod ni. Naikanta na karaan nga nagyungon, it's a sin to tell a lie. Be sure it's true when you said I love you. It's a sin to tell a lie. Millions of hearts have been broken just because these words were spoken. I love you. Yes, I do. I love you. If you break my heart, I'll die. So be sure it is true. When you said I love you, it's a sin to tell a lie. Na manguyab nimo ug wa ka mahigug man niya, istoryahe na lang. Wa ka mahigug ma. Ikaw pud nga nanguyab, imong gibati nga murag di pud gugmang nagsugo diha, ayaw gi padayon. Kay sala baya pag ingon na higug ma ko nimo pero day wala. Pero pastor, gugma man gyud di ba kay ngano man gyud nga kanang di makatext ang akong uyab, di mangi ko makatulog. Basta di ay, og di makatext, di makatulog, gugma na. Dili na gugma, insong niya na. Di ba? Oh. Pero pastor, lahi lagi yun. Kanang mubisita ng akong uyab, layo pa, murag kaihion mangyud ko. Dili na gugma, basta di mag-ihigugma na na. Busaw na siya, dili na gugma. Pero pastor, lahining ako, ako uyab na anagani, uy, kalibangon ko. Basta dahil kalibangon, gugma. Dayariya na. Dili na, basta lang, nga murag kulbahin ang inyong mong gibati, gugma. No! Sa atong tanahon, mga batanon, kanang wala pamiminyo, pangutana ginyong kogalingon, gugma bagyod ang nagsugo nini. Because the most important element in marriage is love. Muna ay pinaka-importante. Nagingon si Ellen White siyang sinulat, to marry without love is a sin, mga kaigsunan. Unya, ang naminyo upod, naghinayak na magyuta, mangita na tagpaagi kung usahon na muturok, mutubo ang gugma dinhi kanato. Kay ang yawa, maugini, tighimo og piki. Gugma, napo siya'y piki. O ang piki sa gugma is L-U-S-T. Mao na itong batayan. Kanang kaulab, mao na ang kaatbang sa gugma. No? Kaulab. Hinumdumin ninyo ang prinsipyo. Ang tinuod o ang piki. Kung naay real, doon ay piki. Every real has faith.
Fake is near to the real. Otherwise, no one can be deceived. Ang piki, kanunay yun na siya dool sa tinuod. Kay kung ang piki layo sa tinuod, huwag malimbungan. Mabitaw nga kinitig piki is kwarta, kopyahon ang kwarta. 1,000 nga kwarta, ang piki, 1,000 pod. Kaya kung magbuhat ang piki na 999 pesos, wala'y malimbungan. Pagkatan ni maayo, palit ko, hatag ni mo 999, wala'y mudawat. Kay ang real, 1,000. So kanang gibati ni mo, imog yung tanahon, kay imong paminahon mo, magugugman eh. Pero imong tanahon, base di ay, o piki, rana siya. Kay ang iya sa kalibutan, kagana sa unod, kagana sa mga mata, garbo sa kinabuhi o kinangtanan, iya sa kalibutan o dili iya sa Diyos. Contrast number one, ang kaulag gakausab-usab na pabati apan ang gugma mapinadayonon na prinsipyo. Kana mag-eskwela bitaw mo, first semester, ganahan ka ani, uyab na mo. Sika semester, ikuganahan na na, karinapod. Dili na na gugma, kiat-kiat na na. Ha? Ang gugma, mapinadayonon. It's enduring. Ang gugma, dili lang kay pabati lang. Apan ang gugma, prinsipyo. Remember that. Love is not only a feeling, but love is a principle. Very important, young people. We love with our hearts, but more so with our heads. Pagbantay mo, kay kining atong dughan pamatakalanig dasmag, ang mugiya sa atong dughan ang atong ulo. Asa ba yun paingone o maghinayak me? Usahay magod kita rin maglimbong-limbong bitaw sa atong kagalingon. Ingon ang nanay o tatay, ga, kaloy, ganimog mo na imong mabana, oy. Palahubog. Kung naay mawala nga manok, kana yung laki mo'y pasanginlan nga mo'y nangawat. No. Ay ma, magbuutan na ba yun na siya, oy. Nagsabanggod ng akong uyab nga, basta kuno magminyo na may magbuutan rin na siya. Ayaw yung mong pailan, anak. Kamarag yung naglimbong sa inyong kaugalingon. Ha? Kamarag yung naglimbong sa inyong kaugalingon. Mahigog magkamo, kasing-kasing. Apan ang mugiya, ang imong uto. Nakita na imong laki, gitukang ng kaduha. Ay man, nagsadaman, wanay, katulog ko ng tukang. Say, kita rin naglimbong sa atong kaugalingon. Contrast number two. Passion is blind, but love sees and examines. What is passion? Passion is an obsession, infatuation, excitement. Kaya bitaw, gahinam-hinam ka. Murag kilig-kilig, di na gugma. Di na gugma. Passion rana siya. Ang passion buta. Apan ang gugma, mususi, ug unya makakita. Susihon ang background sa pamilya sa lalaki. Susihon ang background sa pamilya sa babae. Maunay gugma. Ayaw ninyo ngang inyo rasukdanan ang naong ra. Pagbantay mo ni ana. Gibinuanga maguta ng istorya ni Cupido. Na si Cupido kuno na itap-tap ang mata. Dayon mulupad kada Pebrero 14. Gapamana kung kinsa nagungaduggan
di makatulog mag-alindasay. That is not true. That is not true. Love is not blind. Love has eyes. Love can see and love can examine. Dalaga na mo yuyab, kinahang na mo'y social investigation. Susiha, unsay background. Susiha. So karon uyab na mo, imong inon nga kineng moratorium sa ta karon ha, kay magsusis ako dito sa inyo. Okay. Pero balak-balak mangguta, love is blind, ingon ang sa writer. If love is blind, then marriage is an eye-opener. Hala ka mong nangabuta, pag ninyo mo ron, mabulikat ang inyong mata. Ha? Mauday ni? Ha? Abi man akong loving ka, anaday ka. Kay kung uyab pa, napay alas na barahan tago. Ipagawa rana inigkaminyo na ninyo, mangguwa na ang alas. Karon punos pa artificial. Ay, babes, gimingo ko ni mo, babes. Ang lalaki po nga rin ko, murag ka ihiko na hinon. Saan ang gana? Babes, oy, dugay man ka lagi ni Dua. Sabi ni Mug, mauna na. Pag ninyo mong mga buta, aron mabuka ang inyong mata. Eh. Contrast number 3. Ang kaulag magsalimuang lang sa iyang nakita sa gawas external. Unsa man kining external, samtang ang gugma concern sa internal. Ang external, ingon ini, bye. Kita lang ka sa atong uyab. Woo! Grabe nga lawas. Hoy lalaki, pagpanganak sa imong asawa, family size na. Ang kanang beauty sa body, dili na permanente. Kanay mga metabolismo sa lawas, nga bisag di mukaon, mudako lang gihapon, di na nimo mapugnan. Bye, akong uyab, bye. Tanang uso sa sinina, naa. Karuna kay dalaga pa, naa pa may mama o papa tigpalit. Pag inyo mo, di ba, dito na sa okay-okay magpalit. That is reality. That's reality. Bye, akong uyab, bye. Sex appeal, grabe, bye. Na, maglaway lagi yung bangkita. Inigatubang ni mo, humut ka yung perfume. Dalaga panguna mo ng perfume. Pag minyo mo, di ba manimahon na nag-efficient oil. Tanawan ninyo. That is reality in life. Huh? So, kining external na inyong gipangita lumalabay. Apan ang inyong pangitaon kining internals. Pastor, unsa may internals? Personality, habits, character. Ha? Kanang iyang batasan na dili artificial, kanang siya yun. Mangginunaw-naon, matinabangon, matinahuron, these are all internals. Kinidili mo lubad, mupaday ni hangtod sa kanturan. Sa pagdala nako sa Christian home, sa Mountain View College, kay teacher man ko. Sa akong klase, ako ni gidala, internal o external. Naabi akong estudyante nga si Aubi taong mangutana. Isa nang kaanang ako man ang puli-pulihong mag-ampo before may magsugos klase. Mag-ampo, ana. Natungan ako ang usang nag-ampo,
Nga ako kay balo nga grabe katagning kayo tingog. Ingon ang babae, "It's me! Our father won the baby!" Pag-ingon na sa babae nga nagampo, "Amin!" Katong si Aw na akong estudante, instead nga mo amin, ingon siya, "Meow!" Guba ang akong klase nga kaigsunog. Pungot na kung kayo, pero saan mo na ito? Mapil na tagkatawa. Katong estudante nga nag-iaw, isang kamot, "Sir, kanang internal external ba mo? Na ako'y problema." Kung saman, senaryo lang ni sir, itinod, pero tananaw lang ba? "Ako, sir, nahigugma ko sa babae. External beauty, wow! Nahigugma yun ko, wapa yun! Pero batasan maot. Niya po'y internal. Pagkagindot ang batasan. Pero ang ako, sir, happy tragyon. Magwapa, sir. Happy tragyon, magwapa. So, sa'yo problema. Sir, kininduha, tabangi kong pili. Asay ako. Pastor man ko. Inko, pili-a ang internal beauty. Character. Habit, personality." "Na sir, naapag yung problema ako, saan yung problema nimo?" "Ako sir, sukad ko nag-eskola sa Montevideo College, believer na yung prayer, mutuo na yung ampo. O dayon, na sir, kiniguwapa ba nga maotog batasan, mag-fasting o prayer ko nga mausap ang batasan? Masabado na yung kumukaon, dito ra ko sa entry, mag-meditate, sige ampo. Ginoos bang batasan, aning guwapa, pero mautong batasan. Sir, I'm believer of prayer, mausab ng batasan." "Eko so, pero maarita sir, kaning usa nga, hapit lang magguwapa. Mag-fasting of prayer po ko. Ginoo, kadis pa doon, hindi ko kumukaon. Usba ang naong aning babayhanan, Ginoo. Sir, on siro na lang ko digin mo sa pangdaong, sir. Grabe ukyab sa akong mga estudyante, mga kaigsunan. Akong nasabtan nga kanaghanan sa mga lalaki at babae ang yapas external. Kanaghanan yun. Kanaghanan. Hapanalan ka na itong Kristiyano, the most important nga di yun mulubad is internal beauty sa usa ka babae o lalaki. Kaya ang tao nagatanaw na sa gawas, apan ang Diyos nagatanaw unsay na sa sulod. Contrast number 4. Passion is promiscuous, but love is pure. What is promiscuous? Promiscuous means having many sexual relationship. Mao na ang passion. Ganahan yun siya. Sige, tilaw-tilaw. Mabusog na lang og sampul tanan mga kaigsunan. That is promiscuous. Apan ang gugma, putli. Putli, mga kaigsunan. Sama kang Joseph nga gitintal sa asawa ni Potiphar. Asawa siya nga galon. Ingon niya, "Joseph, ang imong sir wala dire kay General Manggod. Tuas barawi mo nag-away dito. Dugay mo ito makauli. Jojo, pwede ba nga dire katapad na ako?" Ingon si Joseph, "Ma'am, dili lang ko. Ayaw, ma'am, tawga lang ko, G-G." Aparunsay gitubag ni Joseph, "How then can I do this great wickedness and sin against God?" Ayaw mo pagpahilabot. Putli ka na nabutang. Kabato ka na sa balaod sa Diyos. Himo ang nga imong kaputli. Gasa sa imong kaminyoon kung kinsa ang imong mabana o kinsa ang imong masawa.
na ay gani lalaki, kikining lalaki, mama yoy. Babes, sabta yung taon ko, babes. Oh, ikapar ko niya ako lawas, oh. Ang akong kainit, ang ilanat na ako, pagtay nyo'y binap. Babes, ayaw pabu ang anak. Bintahoso ang lalaki. Ayaw yung magpatinunto ni anak. So kung dunay mutintal kaninyo sa premarital sex na magsulay sa sexual nga buluhaton sa dalagag o litaw, igna paghulat na maminyo ta. Pero kung gusto ka yun, nga di ka makahulat, pirma daan sa marriage contract. It all you can tie, nagkahuman. Ingon niya na, ang prinsipyo, mga kaigsura. Kung adunay mo imbitar sa mga minyo na magkabit-kabit, gitawag, extra marital affair, ang gugma magingon, ayaw binuang minyo ko. That's it, mga kaigsura. O kung may magsulay, mayroon na tao, wala tayo commitment. Kung mayo ang atong relasyon, magpadayon ta. Mag-uban ng tagpuyo. No commitment. No! Don't ever do that. Kung gusto at tanihan ang butanga, let's get married. Mga batano na abin ninyo, kita rin gigibuang anang butanga. Karun nga mga batano, krabi yun ninyo ka-agresibo. Pero inik ka, gulang na ninyo, senior citizen na mo, huwanag yun. Nana. Ingon ang asawa, pastor, tinood yun na. Kininga akong bana, maldito ni sa unang panahon. Kumawa. Pero karong pastor, buta na kayo. Kung nani maayo ka, buta na. But congratulations, buta na maday ka. Pastor, buutan kay dili na manghilabot. Buutan ko no, kay dili na manghilabot. Let's get married kung maroon na inyong ipagita. Contrast number 5. Lust is self-centered. Love is self-sacrificing. Kanang kaulad, ang iarang kabalingon mo'y gitanam. Apan ang gugma makahulat. Ang gugma mulahutay. Ang gugma makapugong. That is love, mga kaigsunan. Because love does not seek its own. Kung nahigugma ka, ay pangita sa imong katagbawan lamang, mga kagalaan. Okay? Ang kaulad, ang iyarang gusto mo'y gitanaw. Apan ang gugma, nagatagad unsay gusto sa iyang uyab. So, mga kaigalaan, contrast number 6. Passion operates by chance, love by divine design. Can you imagine? May problema na akong nahibaluan. Middle East, ang babae, nurse, Adventista. Nagdaginot, kaya mga dala, nagbarko, gikan sa Manila, pagkos Mindanao. May iyang gikasakay sa barko, noon sa magyod nga nakauyaman. Pagdunggos, pagtalan, diretso magyod doon, nangitang pamagi. O unya, sa unsang pamagi, nagpakasal sila. Wa, magkabalong ginikanan. Tanawara, mga kaigsunan. Sunay ang magkauyam. Nagkasakay lang gikan sa Zamboanga paingon sa Ipil, naguyam na. Pagkanaog sa terminal, yung mga babae, kadiyot lang, isa gani yung mungalan. Isa yung nakara. Nagkauyam na wapa magkailaila. It is by chance, but love is by design. Imo nang yampuan. Ginoo, naglibog ko, Ginoo. Ngayon sa Zamboanga Adventist Center, Ginoo, tabangi ko. Tulungin na nguyab na ako, kinsang yun kahaani, oy. Let God design
decide for you. Nainanguyab, iampo. Iampo. Kay kung dili kada gusto sa Ginoo, mangita ang Ginoo og mga babag. Kung nagkauyab mo, grabe na, nagampo man ko pastor, nagkabulag man gihapon mi. Gitubagi mo nga po, dili mo ang ngayon. Ayaw mo po sa tanawara, pag-teach na ako sa Mountain View College, buntag yun, first period. Wala ko makanto sa akong klase, kay nene, babay na tiyabaw. Akong istudyante, usaman, nausa ka, pastor, asang Diyos! Ikaw nausa ka, kusay asang Diyos? Asang Diyos! Asang Diyos! Ikaw ko rin, manirado tang kwarto kay kuya o mani, asang Diyos! Ikaw nausa man ka, na pastor, pagbasa na ko, wapa may cellphone. Telegrama magyuto kaniadto. Nagtelegrama ang iyang amiga og nagingon. Hoy. Ang imong pamanhunon kay pamanhunon na na-arrange na sa Mount Vic College ang kasal, nagpabook na sa cafeteria, nanay mga ninong og ninang, nanay mga abay, mga flower girl og uban pa. Nakadawat og telegrama, kauna man og graduate ang lalaki, theology man ang gikuha. Ito po, tupo man dito sa field. Nakadawat sa telegrama, ang imo pamanhonon, gikasal na ni atong simana. Talawa, pastor! Asang Diyos! Pastor! Katura ba pagpanguyab niya mag-istorya mi? Mingon dahil, sari pa ta mag-istorya? Mag-ampo sa ta. Sa'yo nang kaala, pastor. Asa ka mangitang manguyab nga makigampo? So, kami po duha dito nang huwag nag-ampo. Dahil istorya ni Gugma, istorya Gugma. Kisa may makabalibad, pastor, nag-iampuan ka? So, in the process of time, nagka-uyab ni. Pagkabutan ng lalaki, bisang uyab na mi. Isa sa di pata mag-istorya, mag-ampo ta, ampo na po mi. Pag humag-istorya, napag-i-crucing mayor. Unya tanawa, nga nung nga malagin eh, naunsa naman eh. Asa Diyos nga nung nga manibantay eh. Ingong ko, amin mo, pagkanindot sa inyong panagkauyam, may opening prayer, may closing prayer. Pero wato bagas Ginoo kay doon ay kuwang. Nung pasturo sa may kuwang, ikaw special song, may kuwang. Kung nag-ampo mo mga batan-on o gwa mo magdayon, gitubag ang inyong pag-ampo na dili mo ang ngayon. Okay? Ayaw pugsa ang Ginoo. Mag-ampo ganita, multiple choice. Dili kay yes or no. Multiple choice. Ginoo, kung imong kabubuton, magkadayon ni. Kung dili kabubuton, babagi. Babagi. So ayaw. Makaigsunan, ha? Di kay, di mo magkadayon, di mangluod na dayon. Asa ang Diyos? Ma, mukanta mo ang tokadriyo niya, asa ba ng Diyos? Nausa ka, naarang Diyos. Nagbabag sa inyong relasyon. It is divine design. Sama kang Isaac. Giandam sa Ginoo si Rebecca na iyang pangasawunon. Contrast number 7, lust comes from Satan, but love comes from God. Kanang kauwag-uwag, iya na sa yawa. Apan ang gugma, iya sa Diyos. So, ang author sa kaulag, ang yawa. Apan ang author sa gugma, ang Diyos. Sa tinudanay, mga batanon, true love does not come from Hollywood. True love does not come from ibig sabihin teleserye. True love does not come from GMA 7 teleserye. Gibuang rata niya ng mga drama-drama.
na kanang mga artista o tropod na mga yabagpod ang ilang gugma. Kita rin gibuang, hilak-hilak po ta, kaluhoy, was na magdayo. Muna nga kung gina na sa inay, buta na utang TV, aritas katawanan. Mapil-apil ta nilang problema, napatay problema, mga mata, tag-hartatak, ane. Ha? Apan ang tinod nga gugma, gikan sa langit, mga kaigsoonan. Tapuso na ako, pinagi sa love story. Ang uluhan sa akong love story, Binisaya. Maubak ni ang gugma. Okay? True story, ha? Kanang true story, tinood yun na. Okay? True story. Ni-school ako sa Mountain View College, minyo kami ni si Serrano, na namin mga anak. Okay? Ayaw mo pinaminam na kining ako karong love story ang amo ni Mrs. Serrano, forbidden na siya. Derita sa pag-eskwela o sa Mountain View College. Dito mi nagpuyo sa usa ka kwarto sa dormitory. Ang akong roommate kadaghan nila, first year college, fourth year high school, ako yung iinkargado kay Minyo na magud ko. Dari, napoy mga college. Mga buutan tong uban. Pero nag-usa na akong roommate na labad kay ulo. Siya mo yung ako rin ang tuuhan kay di magigupadaog. Nagawas na siya maot o batasan, may advantage niya kay mayo siya timpang. Iyang locker, kaya bang murag parador bitaw na to, tampunog pagkaon. Ang batasan ni Tawana, mukaw di yung maghagat. Mukaw na. Di ako itaon na self-supporting nga nag-eskwela, mukaw lang tagtunga sa tasa nga kanon, tunga sa gulay, kay aron di, muigog yun ang budget. Grabe yung isura akong pag-eskwela. Kaon na siya, ako itaon, lingayon lang ko eh, kay manuluntulong po nito kong laway. Sige lang ko kampoy, may tagmadunla ni Tawhana. Sergio, kakaw-kaw. Di mangatag. Grabe kahon. May kaintang. On the process of time, ako napanidaan siya, mga kaigsoonan. Grabe niyang sulat. Kaniad to mga batanon, ang gumain mong ipadayag sa sulat. Karon arang kahayahay. Pisuray puhunan, makauyab na. Love you. Wrong spelling pa yun. L-U-V-U. Ang babae po nga, kilig-kilig po. Ki-uyab na. Kiray ito ba? Mag-kensulat. Kaniag to dili. Magsulat yun ka. Kaniag to abin ninyong lalaki, inigsulat. Upat na kabuok diksyonary. Piliyon ang mga adjectives nga lisod sabton. Nga mismo ang nasulat, wapon kasabot. Ang babae mo, bilib ko nito. Grabe, oy! Kaniad to magsulat ang mga lalaki na i-format ang pagpilo sa papel. 1, 2, 3, butang sa sobre. Dahil ang lalaki nga wapoy kwarta aron humot in taon ang sulat, taktakan og Johnson baby powder. Ang babae nga nakagusto, bubalo siya dahil bagnusan og lipstick. Wow! Kaning kayo. So kining lalaki ha karon nagsulat na? Sulat. Akong gipanidaan, kadiyot lang sulat, kumut, labay. Kuha papel, sulat, kumut, labay. Grabe nang nagagalang scratch ang salob. Namuot lang gugatan ang pagkabuntag. Ikubay, saan mo tayo mong sulat? Grabe nang nagag-usip. Sabay, labi tayo mga ang tatubay. Nga naman, pay na ibabay diha bay sa dormitory.
grabe yun. Hindi ko magkatulong. Basta, bay! Nahigong magyo ko sa babae. Di sa may ngalan. Sa swerte, sa mga swerte, malas, mga malas, kailan ako ang babae? O sarami ko binsya? Di tamutuganan ng taga-asa ko. Kabasig makaila mo. Kumawa? Bay! Tabangi kong sulat. Kumbay, busy ko kayo, bay. Ako, giniperisyo siya. So ako na yung giring-iring, ako'y magsulat. Pabisi-bisig ko. Bay, manglaag ta sa store. Mag-usap ta. Ah, dito ragot ta. Sige, ato mo sa store. Sa Mount of the College, mga tukang store, kaunang tuyo ana, di ba? Kung kaun yun di karun. Magastuhan, yun ka na ako, karo kay grabe ni mo kadalo. Abi niya, gibuguan siya na ako. Ito na may, bay, mga unta bay, ko ikaw, kuha siya ng ice cream, tungas galon, akin eh. A little bread, kao may. Bay, yun sa may birthday, daily. Mga ulagot ha, tunga-tunga sa mong kaon, di ko anay ng tuyo. Bay, sulat ko glam liter ba? Nakakao naman tao sa ako, itong balibad ane. Oo. O sige ba, kabala ka na ba, sulaton ta na. Kasayo na na. Pero magbantay ka, kining akong sulat, lani kayo. Muna'y akong sinulatan nga, naminyo dayon mo ni Mr. Serrano. Bay, muna'y akong gusto ba, maminyo dayon ni bay. Epektibo yun na yung sulat. Oo. Kuma namin kaon, uli namin. Sabay. So, magsulat na ka, eh, kung taon-taon na, kaya di maayo ang mga adjectives ni mo guha o busog pata. Sige na ka, purabay. Kung ayaw kay, quiz na mo ugma, mag-study pa ko. Study. Pagkasunod adlaw, sige paningil, di ko musulat. Taon-taon rin, sabay, lahag tabay. Sige, asa man ta, sa store, ikaduhang simana na. Tunga na may sa store. Tunga na po sa galon ng ice cream. Iko kini mo na mayo. Kao na po ni. Bay, sulati ko ba? Sige lang, magsulat lagi ko. So, duha na katunga sa galon. Pila na kagalon? Usa na kagalon? Makwartahan yun ka na akong bataa ka. Kaya maldito ka kaistanan. Oo. Ako siyang wala-walaon. Pagkadugay na ikog na yun ko, ni sulat na ko. Sulat. May diksyonary, oy! Tuo ka ba ng diksyonary? So, bay! Kini bay mo'y ganahan ako! Wow! Woo! Kini. Padalas babay. Wa may tubang. Sabay, wa may tubang bay. Paloap ang sulat. Ikaw ay busy ko karun. Kunin mo kon. So, sunod na semana, gusto na yung may falapiter. Di bang ko? Sabay, ato ta sa store, hakao na po ni. Tunga na po sa galon. Bay, follow-up liter, bay ba? Sige lang, ato na yung follow-up. Nadugay na ikaw na yun ko. Follow-up liter. Wa mo tubag ang babae? Bay, huwag man mo tubag. Follow-up later eh. Kung ayaw sa, ako mo na ice cream sa una, tap follow-up later. Masa. Kadugayan, dala na po ko niya. Another tunga as galon. Pila na kagalon ng nahurot. Duhana! Duhana. Follow-up later. Huwag niya po'y tubag. Ayun ko, bay. Ikatulong sulat, kung di yun mo tubag, kalinti na. Sa mga bay ko, katuluran na. Kung huwag yun, saan ito man? Isang bay, sulatin na po bay. Iko, sige lang. Dala na po ko dito sa store. Tunga na po sa galon. Sulat na ko. Pag sulat na ko, ikatulog. Nitubag ang babay. Nabay, di bang ko kasabutan ng sulata? Wa mag-oo, wa po magbaliban. Kubay, ana yun ang babay. Yang hangin yun ka. Pero kanabay, kaywa ka balibari, na ay paglao mana.
bait sulat ta bait. Ayaw sa, ay patawtawra na to, patawtawra na. Laag na pong store. Kama pong ice cream. Magsigil lang gamit ka ang ice cream. May gani kayo ako madiabetic mga kaigsunan. Sige, ikaw ang ice cream. Sulatin katulo. Bingo! Mga kaigsunan. Nito bag ang babae. Oh! Nunapay! Huh! Muna gini siya. Nagkauyab, nagyod sila. Pagkauyab nila, grabe ka labing sa Montevideo College. Hala, puntag sa'yo ang lalaki ito, anas dormitory, atang-atang. Kaya kining lalaki, utan kayo, basta napay toyo. Puntag sa'yo na, ana. Pagkahuman kuyog ngadto sa cafeteria. Ang babae palingkoron, ang lalaki mo ato sa kananan. Unya, nanay pagkaon, dala ang bakatre. Pagkaon magkaon, lalaki ang manghipos. Pag ninyo, kamunay tighugas. Butan kayong lalaki. Onya, sa ilang panagkauyab, ang ilang tinawaganay, kaywa pa man ang babes karon. Dar ang ilang tinawaganay. Dar. In the process of time sa ilang panagkauyab, niguwa ang tinuod ng batasan sa lalaki. Mag-away sa cafeteria sa nagang tao, di matiwas ang kaon, layas ang babae, bukod ang lalaki. Grabe na. Sa diha nga di nigla na ang batasan sa lalaki, akong gidol ang babae, dalaga. Wa tingali ka mahibalo sa imong uyam. Isun kayo na sabto ng lalaki. Kuya, labang yun ako si Dal. Uy! Labang yun ako siya. Hala, sige, pasagdahan na ito na. Pasagdahan. Day pa noon! Nagdala na ang lalaki sa usa ka gamayng box. Asa magkabay? Magbulag ni. Iuli na ako ng tanan niya mga sulat unsa din eh. Tininood na ni. Nagsabot mi. Iuli po ang asa ko ah. Sige. Balo mo ko siya tabo. Pag-abot sa dormitory, nagatubang sila. Ingon ang lalaki, oh, niya na mga sulat, niya na ang unsa tanang diha nga, mga unsa diha, na diha. Ingon ang babae, ang bina. Ingon ang lalaki, ang ako. Ang siya musaka, di kusta, sa akong kaon. Naog ang babae, dala na niya po, mga sulat, mga unsa nga ito. Ingon ang lalaki, kulangan man eh. Ingon ang babae, sumay kuwang. Naghatag ko ni mong karne norte. Asa bang karne norte? Imo tong iuli. Tanawa raw ko sa way buot ng lalaki. Huwag yung buot. So the process of time, balik na po sila. Loving na po sila. Pagtagan sa mga panahon, santa ang lalaki. Niagto si Dormitore, butag sa'yo, kanting pangaligo. Ingo niya sa assistant dean, yung na siya manaog kay makikistorya ko. Ato dito. Yung na siya, dili man siya manaog. Yung na siya, kung di siya manaog, kumusaka. Balik na po, di ko na siya manaog. Tanago sa kabuang lalaki. Sa kaong bito na yung dormitory, nga bawal magina sa lalaki, labina sa buntag sayo kay ting pangaligo na, na ay babae ng mga ligo kay kumun pa man ang banyo kani adto, wa pa may tinagsa. Mga ligo na mga babae, basta sila babae, mga ligo na si iba na ligo, mga kaigsuunan, walay unsa diha. Gikan sa banyo, nagrakaw-lakaw, ngawag yung sapin, may nasugatan yung waybot akong roommate. Buwagyang mga estudyante, siningitay, nandagas kwarto. Gihusay sa Montevideo College, sintom ang lalaki. Gidol na akong babae. Babae, pagbulag na yun mo. Kuya, love yun na ako si Darl. Mau ba ni ang gugma? Kanunay ko nang balik-balik ko ninyo, mau ba ni ang gugma? Sigahan ako balik ang babae. Ayaw na kung mabalik to siya kay pwede pa man to siya makabalik. Ayaw na yun. Kuya, love yun ako si Darl. Nahala sige.
Sunod nga si Mister, naana si Darl. Hostilan, pagkalabing na yun nila. Grabe yun na kalabing. Talents night sa Mountain View College. Talents night. Mga pakatok. Mga kumikaskit. Mga joke-joke. Para man ay kalingawan dito. Dito na may. Ako prunsit o katong akong rumit. Prunsit yun may. Adagan ang mga salida. Katawanan. La, mga kumikaskit. Adapit na sa katapusan. Ingon ang MC. O karong, ladies and gentlemen. Atong i-welcome ang magician sa Mountain College. Kastilan, nagsinina ang yun, ang clown, ang duha ka magician. Kana mga dated na mga sinina, ambot asa po to sila. Dahil butang unlan rin, dagkod ang mga tiyan, gipamutangan o mga decoration ang naong, may kalo, anana siya, magic, magic, magic! Ano po minun sa kanina, magic. Ano po siya, magic! Ingon dahil itong duha. O sa may atong magic, ingaw niya, kinsay, may panyo diha ninyo. Ang akong roommate na si Darl, nagboluntaryo sa panyo. Niduol yun sa stage. Ingaw niya, o, oh, na panyo. Gidawat sa magician. Sige, katawa ang duha ka magician. Magic, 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 magic. Kami sige, magtanaw ako sa ring magic. Nikuha og lighter ako sa ka-magician. Magic! Gidagkutan ang panyo. Ingon ang akong rumit. Bay! Bay, panyo na ako, bay! Bay, gilamat, ragyutaan eh. Magic na siya. Bay! Tuhanan kayo! Ay, lang ka bala ka. Kining paglugod lang mata kay mura, gilamat kitaan eh. Magic malagi na. Magic, magic! Ang kalayo nagataas na. Pag-abot sa kong ingawa na magunitan, ingon ang usa ka magician, naunsang panyo! Kami wala may katubang! Ingon ang usa ka magician, ha! Naunsa pa! Naog daw! Tumindog pabitaw si Darl, das magdan pabitaw ang magician. Wagya ang magician! Nanagan! Sultihan ko kamo, wa makabalik sa dormitory ang magician. Niuli ang akong roommate nga si Darl. Inabay pamatyod ko tong mga magician na to. Ang nakalimalas ang magician, ang kwarto, at bangsabo ang kwarto. Kuha siyang kahoy. Hinap, nabuam mo. Wa mo kayo ba lang itong panyo? Ay, kung may usam rin itong panyo, sandila mong pala. Bay lahi ito nga panyo, bay! Kang Darl ito panyo, gihatag! Nay, embroidery ato nga duha ka heart. Dahil gituhog o punyal, bay! Patyong ko na ang magician na na! This is a true story. This is a true story, young people. Sa diha nga grabe ng kagubot, ang magician, huwag na maging mamalik. Ang mutog, asa na katulog. Sa pagkadugay, noon sa mangyod ang at mga kwarto na mapoy isog pareha niya. Yun pangitaon man ang wadiha. Isaw di ay, Usman, ikaw, ingon po ng pikas. Ano ba dahi? Pangitaon ni mo tong nanagan kita. Wala, dinasmagay na. Pugong na mo diri, pikas po di pugong, nagkagubot ng dormitory. Pugla, magpinatanay naman yun. Ambot na unsa nga wa pa may cellphone adto. Pipilang lang ka mga minutos ang babae si Darl na managdagan. Darl! Ayaw lagi Darl! Magbuhat ko kay panyo Darl! Ayaw lagi Darl! Agoy kining lalaki. Mura manig kabayo di ay ngay mong paawayon. Makakitagbayo unsa namang isuga ang akong rumit. Darl, panaplen, patay ni Darl, suglang kunig presyohan. Darl, please, buhatan ka na akong panyo, Darl, parihara lang yan to, Darl. So nabutyag na yun nga di ay katong panyo, matod pa sa mga tiguang remembran.
Nahusay rato, nahusay, nahusay. Ang babae ni uli. Pagkabuntag, linya namin kaon. Cafeteria man, linya namin. Namay naguna, namis tunga sa linya. Namis tunga, dito tumoy, na imisinggit. Dahan! Ingo na kesa to! Patay! Ang mga bugoy. Ikaw! Isa wala eh. Ikaw! Wala eh. Balik siya sa linya. Pagbalik sa linya, may misinggit dito na punta sa plato. Dahan! Dagan siya. Kung sa inyong gusto! Yan ang gabay. Mamatay lang kang pangita na dito kakitaan na kinsa na matawhana na. Nahimong pagya sa Matthew College ang daro. Manglakaw mi, kalitay mo singgit. Dahan! Ingon iya, pakita mo! Magpatay ta! Is this love? Nangita kong pamaagi na makikistorya ko sa babae sa sikreto. Kudalaga, grabe na yung kauawan ninyo na binakaw. Maluoy ko ni mo. Church leader ang imong amahan, tinahod. Kunya karon na ingon mo ani. Kuya. Ambot ko ya ugot sa aon, gusto ko makigbulag pero labag yun na ako si Darlo. Mao ba kini ang gugma? Is this love? Nang labay mga panahon, mo-graduate na gyud mi, mga kaigsoonan, hinam-hinam ako. Minyogod ko nag-eskwela sa Mount of College. Do si katuig, wa na makitag-eskwelahan. Karon mo-graduate na gyud ko. Ako'y napili na presidente sa graduating class. So ako may presidente, ako'y mag-una sa marching. Sa didto na mi, nag-signal ang coordinator magsugod na. Nagsugyod na ang piano kay magbatsa nami, taod-taod may nidagan sa akong likod. Wendell, Kusman, ayaw sa among pag-marching. O si Dili na naan ang piano, nagtutugan. Nag-away silang Darl toa sa likod. Nag-away! Grabe na itong sukua. Adto ko dito, ang babae, grabe ng luuya ang naong. Nang hubag na ang mata, ang foundation ng atunaw naghinilak, ang kilay na nahibat na wala ng marins. Huwag iuwaw ang duha. Hilob, nangaunsa mo. Nangaunsa mo! Si Dar, tanawa, Dar gihapon, si Dar. Bay, unsa magabay, kabastos ba ninyo? Di mo tingog ang laki. Nagkatuyok ang mata mo, ragmuka o nagtawag. Ikubay, huwag isong kaya ko binuangin, mga matay ta din eh. Di ka na ako atrasan, binuang ka niya. Hapit na kumutugan nga ako'y nagsuwat. Walang pagtarong, usay problema ninyo. Kuya, si Dar, sa marching ba? Oo, sa may marching. Gusto makintapad na ako. Ikubay, ang iyong kurso lahi, ikaw ang kurso lahi. Ang marching na to, by department. Nung sa mga kapakauaw na mo, babae. Sige na lang, babae, ako nalang mahangyari mo. Sige, pag-marching na mong tapad. Na kuya, musugot na may ginunta ko. Pero gusto niya, pag humag-marching, dito siya, dito ko mo tapad, siya ang lingkuranan, mawako, nili na ako, department. Kung ba'y binuang naman yung trabaho? Mag-marcha ta sa karoon. Pag humana tong graduate, paglayog mo, bahalag mga matay mo niya. Wa ako'y pakialam. Nang marcha na may pagkaluoy sa babae. Guwapa ra ba? Smart mang sinina. Guwapa! Nagmarcha siya ang iyang mata, hubag na kayo. Ang iyang hirdoa na magkadimao. Luoy kayo. Nang marcha. Wa man midayon manguli. Kaya dapat may kayo sa mga school na mangunsa niya. Nangita akong pamagi. Giatuan na akong babae sa sikreto. Babae, katapusan ko na yung tambag ka ni mo. Magbuwag naman ta, kaya nang graduate na ta.
bulagi ang bana ni mo. Wa na'y buot na lalaki. Na kuya, love yun na ako siya, kuya. Is this love? Mabakini ang gugma, mga batanon. Is this love? Muhilak mangin ang babae. Kaya nahigugmag yun siya ni Dar. Human sa tradisyon ng Hulemi na district leader na ko mga kaisunan. Pilak ka mga panahon wapatuigi sa akong pagka-district leader na kadawat na ko wedding invitation. Silang Dar magpakasal. Napag-note dito, bay, ayaw yukog balibari. Importante ka sa among kinabuhi. Ingon ako sa pang, mutambong tayo ko, di ko, nahadlo ko aning kabinyon. Di yun ni magdugay. Isa lagi, huwag yun ni tambong. At the process of time, may hawa sila sa Mindanao na narabaho. Nirarapod sa Pilipinas, outside Mindanao. Kapin sa tuig ng milabay, nagkasugat ni sa babay, na ipatangin gigunitan, pagkasugat na mo, hilak diretso ang babay, kuya! Kuya! Kung anuman, sorry kayo ako maminaw sa imong tambang, kuya. Nga naman, kuya! Nakinbulag na ko. Kay kinulat ako ni Dar, nangulata pa Dar paghihapon ng itawag. Ginasumbang ko ni Dar, kuya. E ko di nalata mag-istorya. Kaya ang tanan akong istorya ni mo, nahurot na. Wala ko ikatambag ni mo. Kuya, nagbasol ko, kuya. Naon niya, ay, di na ko mabalik. Ay, salamat, di na ko mabalik. Uy, nakabulan. Niabot ang lalaki. Nidiritso sa balay. Bay, tabangi ko, bay. Bay, o sa may ako ikatabang, humba naman kong tabang din. Sa may mong ikatabang. Ice cream? Makatalik ako ng ice cream, kaya na ako isyoldo. Sagdahin ang ice cream. Isagdahin ang pakunin mong ice cream, man. Hindi na ko mukaon. Hindi na ko. Bay, o sa may ako ikatabang, bay, tabangi ko. Kaila manggid mo anang akong ugangan. Ingna siya nga. Mag-usab na gid ko. Mag-uli lang ni. Kubay ka muna lang pagsabot, anak bay, din ako mong apil. Abi ni mo ang lalaki, isog yun. Misaka sa ugangan na king istorya. Wonderable wonders. Dala na po si Dar, balik nga to sa trabaho. Ito, napadayo sa trabaho. Sa kanunay ako mangutana, bawa ba kanyang ditawag, gugma. Ayaw mong tubag. Nilabay ang pipila ka mga tuhig. Niuli ang babay, nagkasugat migdalan, kuya! Last na yun ni kuya, bula na gabi. Naigikugos nga bata, nahay nagunit spalda, duhan ay bata! Kuya, alas na yun eh. Mamatay pa ko, dinagyo ko makikbulag. Nga naman, kuya, gijudo ko, akong siko ni Humbaga. Nga naman niya eh, gijudo ko ni Dar, nang judo na Dar paghihapon. Wa na yun mo balik ang babae. Wa na yun. Nagbulag sila doon ay anak. Karon gusto na ako tapusun. Aron makaadto ta sa atong sundown. Mao ba kini ang gugma? Ang akong tubag, mga batan-on, mao ni. Oh, mao ka na ang gugma? Oh, mao na ang gugma? Gugmang giahak. O na'y gugma. O sa ba? Gugmang giatay.
Mga batanon nga gipang-aha man hapon ninyo. Mga batanon nga gipang-atay man hapon ninyo. Kamo ang mag-decide sa inyong kaminyon. Kalipay bagkasakit, naanay mga ilhanan, may paghapon mong gugma, binuang na na. Kami ng mga gitanan, mag-ampo lang kami. Nga maminyo mo sa tarong nga lalaki, maminyo mo sa tarong nga babae. Bayang hapon, kaninyong tanan. Just love my
Ang atong programa ning hapunon mga kaigsunan, human sa ako ang bahin ang mensahe ni Pastor Serrano sa iyahang sundown worship message, human sa iyahang mensahe mao ang atong graduation, pag-distribute sa atong mga certificates o sa atong mga awards sa atong mga seminarians. So atong ihatag ang panahon kang Pastor Serrano alang sa atong sundown mga kaigsunan. Mga kaigsunan, sunod sa akong sundown ay sa mugpanguli kanapay mga awards nga giandam og uban pa. Manguli na gani mo ang tanang awards, makarga gyud na sa akong sakyanan. Ako na madalas kagayan. Anyway, kinahamong gibuhat ni si Serrano tungod og alang sa gugma sa atong Ginoo. Tungod sa among kalipay sa inyong dako nga kooperasyon sa gihimo nato na seminar dinhi sa Zamboanga City. Ako ning isulte kaninyo. Kay usahay magod samtang mag-lecture ta, ang tanan ninyong nakita ni Pastor Serrano pulos positive. Wow, kanindot ani nga magtiayon oy. Magsugod ta. Na-challenge ko nga sa mga tigumingon ini, muhatag yung kong testimony. Kaya gusto na ko idasig kaninyo na kung naamoy problema sa inyong kaminyon, ayaw mo kawadig paglaong. Kaya bininyo nga nga mong kaminyon ni Mrs. Serrano, nagsugod na pulos kalipay. O sa kapanunana, na-speaker ako sa usak ako ng gymnasium para sa mga minyo. Pagkuman akong sulti ni Dool ang usak ka pastor, na pastor, na'y makikistorya ni mo. Retired ni siyang na division superintendent. Kundi ay, o sumay tuyo, iso aman mag-ihon, pero nag-ihon lang nga, gusto siya makikistorya ni mo. Sige. Gidala ko. Naglingkod ang retired nga babae. Iko, ma'am, good afternoon. Good morning, ma'am. Siya, oh, pastor, gipatawag yun ka na ako, kaya ako'y tuyo. Kumamon sa man. Dili man ko Adventist, pero in case ba, dunay mga tigom na mo, pwede ba may maka-invite ni mo? Kumam, malipay yun ka na. Kaya kung gina-invite sa nagkalalain ng mga pundok, invite ko. Sa government, gina-invite ko. Ay, salamat, Pastor.
Salamat. So available day ka? Ko. Available ko. Sige, Pastor. Salamat kayo. Pero na ako itugon para kang Mrs. Serrano. Kung sa man ay ma'am, kaila mo ni Mrs. Serrano, siya dili man. Pero na ako itugon niya. Kung ma'am, unsa man ma'am, ina si Mrs. Serrano, sa tanang asawas kalibutan, siya may pinakaswerte ng ikaw mo'y nabana. Kung ma'am, please, maulaw ko sa Ginoo. You don't know the other side of Wendell Serrano. Balik ko, sige tubag, Pastor. I am not interested of knowing the other side of Wendell Serrano. I am only interested of what you are today. So please, sorti si Mrs. Serrano, siya mo'y pinakaswerte sa tanang babae. Akong gisultihan ang ako asawa, di punbutuo. Ano may akong problema? Siya di kumutuo, ano? Di kumutuo. At the process of time, kaya gina-invite ko sa nagkalilain. Karong ganing bago mga 2 weeks ago, na speaker ko sa kulukyong sa elementary teacher sa usa ka dapit sa siyudad. Primero, ginapagsunos, very discouraging, kaya wa may nakailan ako. Mga teachers, hala, sige lang istorya, agi-agi, lakaw-lakaw, ko very discouraging, kung di ganin ni Mungunong, muundan lang yun ko. Pero maayon na lang, sa sige na kong chika-chika, nihunong na, wala'y tabi-tabi, pagkadugay mo react na, hangtod ugyaw na, murag maguba na ang maong auditorium, nanalipay ko. In spite na dili sila Adventista. Karuna na po ko'y coming. Invitation. Deep Ed sa General Santos City. Ang ilang gusto kada Bernes. Ako, di ba na makaya na ako? Lugar kada Bernes, masigit kong drive. Pengari, dili na makaya. Ako, dili na lang ko, ana. Ang mayo, ana, na may mga pastors diha, sila lang. Ako sa finale na lang. Manawag at tungo sa gabi, Pastor. Narins na ko sa among head sa department. Tuloy-tuloy na lang. Lunes pa yung sa Bernice. Ikaw mo yung speaker. O, sige. So yung ni anak, mga ka-exo na nature na mo. Dili lamang na-expose kami sa atong simbahan. Ang akong kalipay, maurin nga makaadto ko sa dili Adventist nga grupo, at least makasabot mo lang sila na naapod ay ikakontribute ang mga Adventist sa atong society. So one time, gi-invite ko, regional office, sa Bureau of Fisheries, niyanang celebration, Month for Women. Di ba? Nay Month for Women. Speaker ko. So nisulti ko in biblical perspective. May tungod sa mga kababayanan. Nindot kayo ang dagan. Pagkahuman, chika-chika mi, nidoor sa ako ang usan ngayon, Pastor, ako ang deputy director, kay si director, doon ay giantos Manila, ako ang nabilindere. Okay lang, ma'am, okay lang. Pastor, salamat yun kayo, yun. Salamat yun kayo sa imong gihatag karamo nga pahinumdum. Sige, ma'am. Adto na ko, ma'am. O sige. Pastor, regards si Mrs. Serrano. Kung sige, ma'am, nanapoy mo sugat na ko, istorya-istorya, balik na po tong deputy director. Pastor, regards si Mrs. Serrano. Oo, katulon na yun siya nag-regards ka, Mrs. Serrano. Sige po kung oo. Kadugayan, gigunitan ko sa babae nga deputy director. Pastor, huwag ka matingala. Dili may kaila ni Mrs. Serrano. Nanong nag-regards ko niya? Kung ma'am, naanad na magod ko, ana, nakadala ko na ako. Regards ni ma'am, regards Mrs. Serrano. Iko dili, ingon sa babae, dili, Pastor. Na ako'y meaning, ana, nga nung i-regards ko na ako sa Mrs. Serrano. O sige, ma'am, unsa may meaning. Sulti si Mrs. Serrano, sultihan siya ang asawa ng ikaw mo'y nabana. Kung ma'am, mawaw ko, ana, ma'am, for God's sake, I am embarrassed. Dili ko ingon na ang inyong nakita. Ingon niya, Pastor, whatever is the past, I'm not interested.
I'm interested of the now. So karon mga kaigsoonan, naibaluko. Dagdaghan mong perception. Wow, ideal na ba na? Wow, ideal na yung mga asawa. Kami ni Mrs. Serrano, normal mi nga magtiayon. Naay panahon nga di mi magkauyon. Kaya bininyo, og pirmi mi magkauyon, maraming munyika anyway, mga buot. Normal na siya nga di kita magkauyon. Kanang mo ingon, Pastor, 50 na katuig sa pagkaamong magtayon, wagod mi maglalis. Imposible na. Gawas kong ang bana, bungol, o ang asawa buta, nakanapis ang balay. Pero amay tay mga kabilinggan. Karon, part sa ako karon na hapon sa sundown, ang gusto na ako ipanako ang atong Ginoo. Walay imposible na batasan sa tao kung ang Ginoo atong tugutan na mag-intervene sa atong kinabuhi. Batanon pa ko ni atong panahona, enrolled ko sa Osaka University sa Cebu, nagkuha og medical technology. Sa kanunay magod sa klase, ako ang ma-leader. So sa laboratory, sa chemistry, ako ang leader. Nangita og chemical reaction. Mga babae, ang akong membro sa grupo, hibulo ka ng mga babae, huwat-huwat ramana. Del, sa result, kalma lang mo niya. Pakita po tagabilidad. Sabi na, I was a campus politician. I was a student leader. And to make it short, I was a student activist. I was a leader of the leftist group. It's only not a leftist group, but I am with the extreme left group. Mga kaigsoonan. So ako dito ang leader. Pasmit na ako, nagalirong mga dalaga. Ganahan man tayong mga dalaga nga likod-likod. Tanaw lang, kita din mo ay nagkaburitsing. Noong sa magyod mga kaigsoonan, sigig pangita o chemical reaction. Emotional reaction man ang resulta. Usa sa group member nako, mura magyog, lab magyod po nako, gid, oy! Wala madugay, ang classmate nako, na himong Mrs. Serrano, mga kaigsoonan. Okay. Nagkaminyo mi, walay tanaw-tanaw on sa mga contrast sa kinabuhi. Ang akong asawa is very passive. Walay pakialam sa mga panghitabo sa kalibutan. Ako mga kaigsoonan, I belong to the leftist group, extreme mga kaigsoonan. Nakigbatok sa gobyerno, I am sensitive to social issues. Kini nga akong asawa, sir, panghilabot ana, o sa may labot na to ana. No! Wala. Contrast me. Minyo mi, Mrs. Serrano, period of adjustment, wakayo na mong masinati. Wala. Kasi akong pagka-estudante, I was busy in political activities. The fact, in a big university in Cebu, I won as the senator of the student government. Minyo na mi, mga kaigsoonan. Nanguli mi dito sa akong dapit, gidala na ako akong asawa. Problem number one. Minyo na mi sa akong asawa. Apadwa, agyod ko makigbulag sa akong barkada. Hilabihang tabiisa ang barkada kaysa asawa. That's a problem number one. Magminyo gani mo, inyo nang i-control ang inyong halubilo sa mga barkada. Kaya naan kay asawa. Pero ambot na ko nga naman, pagkatamis na magyos barkada. Malukan yung barkada sa baryo, taga-barangay good ko. Laag, suroy, istoryang waipulus.
bisyo, walang tuutanan. Ang ako kasawa ka kung si misyon, ambot kinsay mo lahutay ninyong asawa. Mukuyo ko sa akong barkada, tagtulo ka adlaw, di makauli. Walay cellphone niya itong panahon, ha? Ang asawa ang mabuang, nagunaw na ang patay, banig buhi, banig akong bana. Wala. Nga nung nga di ko makauli. Ang akong barkada, og asa mo ato, tuwa ako. Kung asa mga tulog, ang akong barkada, tuwa ako matulog. Ang akong asawa, gikalimtan lang na anak ko. Once nga moad tumig mga fiesta sa barangay, magbaile ang akong barkada, ako di magyo kong mobile. Muintra lang ko mga chet-chet buret-chet ng mga kinabuhi, pero di ko kong mobile. Iyong ang akong barkada, di nalang ta manguli kay basin masumbaga tas dalan. Di nalang ta manghinda sa eskwilahan. Can you imagine that? Desk paman kaniadto, di paman individual chair, kanang desk bitaw. Amo lang dikit-dikiton manghigda bidha. Bago minyo sa desk naghigda, kaubas barkada. Unya ba? Kining maldito nga bana, naay mga teknik. Pagabot sa balay, tulo na kaadlaw nga milabay, uli. Ang di maimbestigar, kinalang suko. Sige sa kagikan! Inko niya na mag-istorya, kay gutom ko, mukaon ko. Di mayo mag-istorya, nawa pa kakaon. Kaon, pagdali pagkaon. Ang atang akong asawa, hinayon mo po na akong kutsara. Kaya ron laayan, muhawa. Kini mga asawa kay multitasking na. Manilhin, kuhag silig ako asawa. Pagkalipatan na, pastas kong kaon. Pagkauman na bitso ko sa kwarto, higda. E na bako niya mag-istorya ta. Di maayo mag-istorya ang taong katulgon. Huwag ibaot ang mga asawa. Mga sultian ko kamong mga bana ka ng inyong mga minalito. Ayaw na lang kong istoryahin ninyo. Gikan ko niya ni Ana. Sultihan ko ka mo, kini mga lecture na ko, di lang mo magkabatikod. It is my experience in life. Di lang mo kibaro. That's why inyong makita nga akong lecture is not more on the books. It is experiential because it is just around the corner. Ingo na sa bakod ba? Katulgon lagi ko. Kaysa may di katulgon na bilar. Why tulga na yun? Tulog. Ako ang sawa, atang-atang na. Ay, at last, banda hapon, as patron, nakamata na gid ko. Yung sama yun eh, kaya nakamata ka, maghusay ka rin. Huwag ako kasabot, ano nga kami niyo, minyo ba niyong unsan eh? Huwag ako kasabot. Yung kaya day, amin niyo, dili maayong maghusay, kanang bago pa magmata ang tao. Isa gano'ng sa minata mag-istorya, hay, ane. Kunya, patawtaw rin sa patawtaw rin. E bago pa tanag mata. Ang asawa kaya di man na mong standby, daghang magtrabaho. Mamilo-pilo sa mga labon ng linabhan. Multitasking ng asawa. Malipat ko ba? Tuwa na naog, diritsyo na po sa barkada. Tuwa ko sa barkada. Nangli ang mga bisyo nga inyong naagian. I was there. Mga kung ako makikistorya ninyo, it is not theory. It is experiential. That's why when I deliver a speech, when I deliver a lecture or a sermon, I can empathize that because I really feel I was there. That was my problem. Mistake number one. Wala kumobiya sa barkada. Mistake number two. Di kumubulag sa akong ginikanan. Kuyog-kuyog rakos ginikanan. Ingon ako sa opa, maglain na ta. Ah, maglain man ta. Dari na ta sa balay, watay problema magbugas. Usa man ka. Sabon, watay problema. Nais nanay. Nainya,
ingon ra taani. Ko ingon ra yung taani. Nausa bang ka, oy? Palabad ba tag-ulo? No. That was my mistake. Di kumubulag sa akong ginikanan. Pagbalhin sa akong ginikanan sa bukid nun, balhin po mi. Tito. But you know what? It was a blessing. Kaya dito sa bukid nun, I found again my Savior. Dito ko narikrot pagkaliman. Wa ko'y kahanaw-hanaw sa pagwali. But for whatever reason, now I can understand. God was looking at me. Ambot lang wa man ko'y experience sa pagwali. Ang district pastor mi abtuman sa ako og tigulang sa iglesia. Brother Serrano, nami may balita. Iko salamat, may balita na. Unsa may balita? Ang mayong balita mao nga ang atong Sabbath School Association naiwali nga pagahimuon. Iko ang mayo ng balita. Kay naiwali nga pagahimuon. Sponsor ang Sabbath School Association. Ang ikaduhang balita, nagmeeting ang committee. Ikaw mao mahimong evangelist, ingko na din na mayong balita. Ayaw ko ninyo giapel-apil, kay di gani ko kay balugo sa doktrina sa atong simbahan. Not in my life nga nakawali ko. Please, ayaw ko ninyo rekruta. Brother Serrano, amo ning giampuan, ang Diyos mo yun nagtultol na mo din hinimo ko. Di ko mutuan na kay ang Diyos nakailan ako, nga di ko kumamuwali. Ito, ano mo to? Sige, Brother Serrano, di bangyo ka, mag-ampo sa ta, mag-ampo ta nga, mausab. Muna-una, kumbra, di lang ta mag-ampo, kaya di gini mausab. Sige lang, mag-ampo lang ta, ampo siya. Huwag ko maminaw sa ampo. Tengihang inampuan, mausab ang ako nauna. Di ba mausab, kaya di ba kumakamumuhali? Paglakaw sa tigulan sa iglesia o district leader, niingon ang ako ng amahan. I really treasured my father. He became blind when I was in high school. That was the beginning of the misery of my life. Sadya nga nahalap ang akong amahan, na panong ang akong kaugmaon. Ingon ang akong aman, Wendell, naminaw man ko sa istorya ninyo. Iko lagi tayo pamataka lang matigulan sa iglesia. Ani-ani din ipawalihon ko. Kanusap ko nagwali. Sa Wendell paminaw, sinugo to sa Dios, itay na ang sabagyod ka. Musugo bang Dios paanhiyon ang itaw di ka mamuwali? Wendell paminaw, si Jonas gitawag sa Dios, wag yun maminaw, gilamoy sa isda. Pagkakuyawan eh. At tatay, mga akong asawa, umaanak sa among eldest, sultian ta mo, I am not embarrassed to tell you where I came from. Naminyom ni Mrs. Serrano, gugmarag yung punan, way kaldero, way kutsara, way luwang. That's us. Muna-muna na skwartang tinigom, balamugunsa, ipalit lang og lampin, wapa man ang inyong mga dayaper-dayaper na redimid. Balumukong sa lampin sa una, sako sa harina. Palit kong duha kadusina ng sako sa harina. Tang-tang ang mga hikot. Ingon na ako ng nanay, Del, ikagi magpalaan ang mga pintal sa sako sa harina. Kaya ang batigyan ka, ang amahan ka. Na yung sa aming tang-tang, humuloy siya na gas, tibok gabi. Saan ang ganang 24 kabuk himula ni mo gas? Dahil ay pagkaugma, iyon ang kusukusuhan, mga tang-tang na pagkaugma, isuusulti ang kuko mo. Saan ang maglisura, Iri? Palaon ka ng general milling di ko? Nang dugo na ning kamot o binagdos, pagkapait ni. Ingon na nga ako, Manuindel, di kagani mo to at nagtawag ni mo, may katalag man sa imong kinabuhi. Hala, umaana kami nga akong asawa. Ang among kwarta, 50 piso sa radyo para ibayad sa mananabang. Mananabang.
Kung Ginoo, kung bubabag pa ning batas diyan sa akong asawa, masesarya ni, kung sa may kwarta, napugos yun ko, mga kaigsunan, nagliman ko. Primerong gabi sa akong wali, 15 minutos sa ragyod ang akong wali, wala ko ikasumpay. Niuli ko sa among gipuyan, nagbagulbol ko sa akong asawa, nagpasun yun ko ako ning gindawat, patugatugan, ikaw mamuwali, 15 minutos ra. Mahal na lang akong asawa, wa ko tiwasi. Wa siya may ngun, malit, dawat-dawat ka. Isa pang, pustahin pa manani mo ba? Ano na nyo na basta primero? Nahalig kay kay talinto pagkapastor, Timan Aragona. So nang labay ang mga panahon. Karon, nagliman ko dito. I started as a layman. That was the beginning that I love preaching. Preaching is my life. If you don't allow me to preach, I will die. Because preaching is my passion. Murag ni ang among kalipay ni Mrs. Serrano, ang pag-share. Karon, ingon na akong mga ang ginikanan na ako, pila ka mga tuig sa Bukidnon. Wa may kaangay diri, oy. Tayo, sa inyong plano, manguli ta? Sa ato, Surigao, manguli mo, nay, o muuban ni, kuyog na po ni. Ikaw na lang ako, saan, kuyog na po, balik dito, kung manguli ta, magusta man ta din, mga matay man ta din, guwadis lang nanay. Ingo na nga ako, sa pang, mukuyog pa ganit ka ni nanay, tatay, magbuwag ta. Muli kos buog, tagabuog ni akong asawa. Muli kos buog. Kung una-una pastilanok, muli ni sa akong asaw-saw na ni. Ganoon niya, og mga pasmuta, og mapasmuta, kita buka, kumaw ba? No, magsugod taon sa awan na to, wag tayo kaldero, wag tayo luwag. Siya magsugod kita. Nang larga nga akong mga ginikanan, nabiyaan na mi, naglibog akong mag-unsa ko. Nang anaog ni sa iligan, nagkulpultor si Wendell Serrano. Nagkulpultor. Namalhin big kagayan, nagkulpultor. Gipapuyo mi sa mission building nga gibiyaan kay nagtukod sila bag-o. So, dako kayo nga building, gibahin sa tulo ka pamilya na amistunga. Usa ka pamilya, pikas pamilya na amidya. Ang assignment namo mga kagala, mga kaigsunan, bear gyud ang kwarto. Dako nga kwarto. Walay kusina. Wala. Ingon na akong asawa pang, magbuhat ka o abuhan, banggira, hugasan. Kunay kadagam, udira na. Abuhan, banggira ka ng banggira ka ng butangan ng plato ba? O hugasan? Sige! Sige. Nato ko sa misyon, may kong kahon sa libro. Gitangtang na ko, gisipilyahan. Nana, sultian ko ka mo, wagi ko'y talinto sa pagpanday. Naglibog ko sa sugod. Walay mitrusan! Kunday, abuhan, banggira, hugasan. Siya, oo, umaw na. Tindog diha. Nagkuha kong stick. Patindog na kong stick sa iya. Asa may imong gusto nga kataas? Ingon niya, dinis pusod. O sige, gigulgulan ako ang kahoy. Dapit sa pusod. Wa may mitusan. Sige na day, panglaban na dito, atabay ang among labanan. This is the beginning of Pastor and Mrs. Serrano. Atabay ng laba. Tibok adlaw. Panday na ko. Sa usugdaan ni Oy. Kaya kung silingan pa ang tami ni Engineer Sumayang, mangonsultan ako ko sa ubuhat ani. Wa man. Yung maumaon na ko, ha, nakatindog lang yun, upat na itiil. Karun kay wa man magtupong ang tiil. Kimpang man.
tanpay murag dito ang taas, gikamang nako niya, gigulgula nako ang taas na tiil, na sobraan man og putol ni unlod, diri na po ang taas, kamang na po na, this is a true story, this is a true story. Kamang nako putol, dito na po taas, sige na kong putol mga kaigsunan, sige putol. Kadugayan, natupong na yun ang abuhan. Wow! Hakot ang yuta, gidukduk, dirty kitchen. Naibanggira, naihugasan. Kahong managyod yun, hapit na sa ngit-ngit. Day! Talikari! Niyan, bukso ang akong asawa, kikan sa labanan. Solo pa, congratulations! Anagid mo! Appreciate na yun! Ako po na, murag engineer, congratulations, good. Pang, congratulations! Ana, duwala akong asawa. Pang, ano'y problema ni mo? Ganiya ba pagsuko diri man? Ko, nganong niya naman na diri? Pagkakaigsunan. Grabe ninyo, karong magsubay-subay dito ang mag-istorya. Muhilak na akong asawa tungkol sa problema ng nagyan. Pero ako ginawa ko sa inday, sultian ko ikaw. Granit naman ang atong kitchen karon. Pero kadtong kusina nga taga diri nimo, mo ito yung the best na ko nga kusina sa akong kinabuhi. It came from me. Came from me. Okay. Nang daga ng panahon, habi nimo na husay na me. Igsoon ka ninyong away, nagyan na namo ay. Kanang manghipos mong malita, nagyan na ni Mrs. Serrano. Kanang manglabay mo kung saan malabay, bright ni Ana. Abi ninyong kamura. Kanang mong labay akong asawa, mubalos po ko, amo ng duwa. Amo ng duwa. One time, grabe na ginang among away. Wa pa may adto maka bulag sa akong ginikanan, tipon pa may. Ingon ako sa magbulag ta. Muli kong buog. Ikuli. Bahala ka niya. Basta kay imo ng gusto. Imo ka ng gusto. Ayaw nagbalik. Oo! Oh, muli na ko. Di na ko magkagwanta ng kinabuhi sa banang irresponsible. And I am not denying to you. I was so irresponsible. At that time. Hipos na og mga butang akong asawa. Sabita, akong inahan si ginag Wendell. Pugni ba ng asawa yung kinay? Ayaw na pugni. Pauli ana siya ila ng gusto. Gunit ng balita. Sakay og tricycle. Larga na. Mubiya na sa ako. Ingon ang akong nanay, Wendell, lapas ba? Dahil di kumapas. Balog ka. Bisa nang akong asawa, muday gyud sa akong nanay. Ang akong nanay has a golden heart. Misakay ang akong nanay og tricycle diretso sa terminal. Pag-abot niya sa terminal, mao'y pag-angkas sa akong asawa sa bus kay musakay. Gigunitan sa akong nanay ang akong asawa. Kanaog, kanaog, Esther! Kanaog, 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 Esther! Natingala ang mga taga-terminal. Kadaog, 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 kadaog. Hilak ako yun. Niabot silang duha. Away, good. Di waiting mo. Kaya binimuning away, ang muunag sulti, mo'y pildi. Kanang inyong abilidad, ayaw, bright ko na. Agi-agi ang asawa, pinabudak. Ako ay tingog. Kadugayan, huwag ko kapugong. Tingog ko nga, balik man lagi ka. Nag-iapas ko sa imong inahan. Tingog ko, apapas-apas gil ka. Sogo na po away. Kumbate na po. Mga asawag, mga banasultian ko kabuk. Kung na may gubot na kami niyoon, murag di na yung tingali matuknan ang among kami niyoon. Kanindot man ninyo kay naamoy hanimon.
Kami ni Mrs. Serrano, wami magagang honeymoon, kumbati diritso. Kano sa lang may nag-honeymoon? Karoon lang. Kano mag-drive ni, puli-puli, mag-drive mo na yamong honeymoon. Mga kaigsunan. So, nagkauli, mga kaigsunan. Muna ako nakita ng problema sa among life. Karoon nga ako'y lecture na sa family. Nakita na ako. Problem number one, wa kumubulag sa akong barkada. Problem number two, dependent ko sa akong ginikanan. Problem number three, I was dominant. Karon abi nimo nga lecturer na ko sa family, unya nagbasa akong mga libro, nakita na ko go sa hinungdan nganong ako dominante. With all humility in life, inautunta nga inyo kong masabtan. Wala akong magpasigarbo. Pero di ko ninyo masabtan nganong dominante ko, hangto din ako isulti ninyo unsa ang hinungdan. Si Wendell Serrano, anak ang pobre. Pero gikan sa graduan, paingon sa taas, kanunay nagauna sa klase. I was so proud of that. Sa mga pilay-pilay sa mga klase, classroom sa deha, I am always the president of the class. I was leading. Sumurag akong gibati nga kung unsay paano ni Mrs. Serrano, inferior, superior. Mga medalya na gabitay sa balay, Wendell Serrano, superior. Mrs. Serrano, I hope nga di ko ninyo ma-understood nga murag self-centered ko, pero inyo kong masabtan. Nag-graduate si Mrs. Serrano, cum laude po ay ako na sa Mount Hope College. Pero sa ako, what is cum laude? That is nothing. For me, that is nothing. Wendell Serrano is always the leader. Wendell Serrano is always on the top of the class. Wendell Serrano has lots of medals on academics and etc. And I became dominant because of that. Munang mag-lecture, gani ko mahitungod sa dominance. I'm talking with life because I was there before. Sa diha nga nagtudlo ko sa Mount Hope College, noon sabag yung pagkaunsa. Niingon man ang among head sa department, Pastor Serrano, ikaw ang mag-teach sa Christian home. Sa di ko magtudlo, ana, ikaw, balong mo gano'ng nga di ko mag-teach, wa ako ikatudlo. O sumaya ako itudlo, kanang among kumbati is balay. Kanang akong pagkabinagdi. Kanang akong pagka-responsable, muna ako itudlo. Gipugos ko sa Bible staff. Sige na, Wendell, imo na. Sir, patudlo ako, Greek, I can teach. Patudlo ako, Hebrew, I can teach. Patudlo ako, Sampray, I can teach. Ayaw lang ng Christian home, dili ko. Ilang ang kukumpus. Gibasa na ako ang mga libro, mga magasin, all about the family. Bilar na ko. I buried my nose to the books. I burned many midnight candles alang sa pamilya. Sa dihang nagbasa ko mga libro, nagbasa ko sa Adventist home ni Mrs. White, nakita na ko unsa ang akong kakulangon. Nalipay lang ko. First semester, priting biguhan mo sa Christian home. Pagka second semester, Christian home, Wendell Serrano, in a twinkling of an eye, Section A, Serrano. Dugang Section B, buhay 5 minutos, hurot, painro ng estudante. Open na po ng Section C. Puno na po Section C. Section D, puno na po Section E. Katapusan Section E na yun. It was the first time in Mount Hope College that one subject niyabot og Section E. Pag-abot sa Section E, di pabaliba ng estudyante, sir, sige na sir, nirilagi ko sir, puno na 50 rakotob sir, naalagi mag-drop ana, temporary lang ko sir, nag-temporary, niyabot og 70 ka mga estudyante ang Section E.
Pagabot sa dropping and changing of subject, wala nagpa-drop. Huot ni sa Bible room. Nagbalon ang mga estudyante ng Kuranan, ang uban nagtindog, magsigil lagi yun. That was my first influence about family. Di ka ni Agto. I fall in love, may tungod, sa pamilya. Kay gusto na ko nga kung dunay pamilya nga gubot, ako ipasabot ka ninyo, dili pa na mo'y katapusan sa tanan. May kasulparan ang tanan. Busa mga kaigsoonan, sa dihang akong nakita, na ang problema din namo sa panimalay, ako nang nakoreksyon na. Number one, wala ko sa barkada. Number two, wala ko sa ginikanan. Number three, it was a struggle. Kay kanuna yung akong pagkadominante. Then I discovered that I was too self-centered. Na kinimoy, nagbuang ka na ako ang akong mga achievement. Nga akong kita na akong asawa nga inferior. Then, nag-ampo ko sa Ginoo. Natabangan ko niya na makamao ko magpaubos. It is not me today. It is Jesus Christ in my life. It is Jesus Christ in my life. Ang katapusan yun, mga kaigsoonan, na nagunit, na medyo madali rin ko, usahay mabikil ang akong pakiguban sa extreme left ng organization. I started when I was young in that group. I was not fighting through arms, but I belong to the legal front. Naami sa legal front. Mga kauban ako, abogado kong saliha. Pantalya lang na. But, kung imong tanawon sa sulod, it is about ideology. Di na akong mabiyaan ang ideology. I love sa ideology, mga kaigsoonan. Og atong putlo ng istorya, gikan sa pagkabataon nato, hangtod ang eskwela ko sa Mount of the College, I was still with the movement. Na district leader na lang ko, I was still with the movement. Na ordinahan na lang ko pagkapastor, I was still with the movement. Pagka-presidente na ko sa Davao Mission, may akong suod nga higala na hibalo sa akong kinabuhi ang nagingon. Pastor, wala'y lipod-lipod ay malukog kinsa ka. Presidente na ka sa mission. What an embarrassment sa atong church. Kung ang imong mga kumbrad every now and then mo bisita nimo, ug dinhi ka masiko pagkabakaulaw sa atong simbahan. Nahinuktok ako. Igsonsultihan ko kamo. Ang pinakalisod na ko nga nabiyaan ang ideology. Nagsigi kong ampo sa Ginoo. Ginoo, tabangi ko nga at naning mabiyaan. Dalay ko ng Ginoo. When I was the president of Davao Mission, mikunsad ang balang espiritu sa akong kinabuhi. Naghinahinay kong atras sa kalihukan. Silently, I keep away. And praise God, I overcome sa akong gugma sa ideolohiya. I am free. I am no longer na nagkinabuhi na naggrupo. Ug pinaagi ni mga kaigsoonan, ako aning gidala kaninyo aron makakita mo sa ako through and through nga walay tinaguan. Kana mo ingon nga pinakasaswertihan si Mrs. Serrano nga asawa. Tingali karon. Apan dili kagahapon. Ang ako iparasig kaninyo mga sawag ba na mo, bisang unsa kabugat ang problema sa inyong relasyon. Daw hapit na kamo managkabulag, invite Jesus Christ to intervene into your marital relationship. Everything can be restored.
Sana yung tapos. Akong tawagon si Mrs. Serrano sa pag-ari diri. Dahil dali na rin. Dali. Ay gugso pa kay, ikaw mo yung pinakasutihan sa tanang asawa. Ay gugso pa. Mga kaigsuna, next year, 50 years na namin kami doon. Kini nga babae, mo'y naagwanta sa akong pagkatao. Kini nga babae, mo'y naagwanta sa akong pagkabarkadista. Kini nga babae, mo'ng nagplano na ako magkuha pagkapastor. Siya yun mo'y sigig persiger na ako. Without Mrs. Serrano, there would never be Pastor Serrano. Kini nga babae mo ni agwanta nga kanunay kong nagasalig sa ginikanan. Kini nga babae mo ni agwanta sa akong pagkadominante. Kini nga babae mo ni agwanta sa akong pagka-ideologista. Nilabay na ang panahon. Sweeteras na yung gubay. Si Mrs. Serrano, mo'y natabang ka na ako, nanahin mo ako, ng Pastor Wendell Serrano. Good evening sa inyo, Latinan. Lakaw na hindi ka murag na kadungog ko, kiss ko no, lakaw na. This is my, ladies and gentlemen, my burden is for the husband and wife. Only Jesus Christ can change your life as He changed my life. May gabi ka ninyong tanan. Aking kauban ka na ito, gikan ni atong pizza 29 hangtod ni ining takna. Pastor Serrano, mapasigarbo ako sa pagpresenta kanimo nga dunay 175 ka mga nagatambong sa matagabi nga makadawat karon og certificates. Ako tapon ang atong registrar alang sa pag-distribute sa atong certificate.